barangay. Ako gigagaw kinakusgan manang bibi ang atong kapitana sa atong kapilya ni Silo San Jose, mga kadakuan headed by Bradmar ng bibi o mga sakop sa finance o pastoral council sa kapilya, mga kauban ako nga mga alagad o kauban sa buhat mga alagad sa parokya, kitang tanan nga nanimba karon, mga batanon, mga tiguang o mga sakop sa nagalanay clusters, diin ninyong tanan. Dahil na to ang Diyos nga miabot ng sa pitaglaing Oktubre sa atong kinabuhi laing buwan sa Rosario nga diin kita mga igsoon, makadasig kaayo ang ebanghelyo nga bago pa natong nadungog. Kay usa kini kapasalig sa Ginoo nga kun mudangop kita sa Dios sa atong panginahanglan di kapasagdan. Ino na Ginoo paghajo kay nanuman tagaan kunutan. Pangita kay aron makakaplag na tuktok aron sikar ablihan da abi ko sikaron ang tuktok aron ablihan ang pultahan. Pangadyo, pangita ug panutok, tulo ka mga action words, tulo ka mga buhat nga mao koy kanunay na tubihimo matag karon og unya. Kapila man ta mangadyo sa tong kinabuhi daghan. Kapila man ta mangita daghan kadaghan. Nangita tagkaon, nangita tagkuyanan, nangita tagmayong trabaho, nangita tagkalinaw sa itong pagkuyo, nangita ta o maayo nga kapanginabuhian, nangita ta o kasulbaran sa itong problema, nangita ta unsaon nga kita di matiguang, nangita ta unsay mga pamaagi aron magpabilin tag himsog, glagsik ug maayong lawas. Amen? Naghana sa detagi pangita ang kinabuhian. Personal na kong experience mo tuod sa kung anong giingon sa Ebanghelyo karon sa Ginoo, pangita mo aron mo makakapula. Kamu po'y mga bata noon din kamu mga young people din ha. So makaingon jud ko, swerte mo karon nga naa mo sa karon nga panahon nga tao. Ug itandi na mo o kini mga tiguang nga naa din kamu ate, so mga apli mo sa inyong ref karon na suod daghan. Sos no, naay tosino, naay hotdog, naay spam, naay mga longganisa, usahay magkalisod na pa'y pitsay nga na lata na kay wa na mautan. Kami sa una, usa sa mga kalisdanan na mo, sa kamay paming, diyan mo jumisuwa. Huwag sudan. Kinalisuran sa unang panahon. Diyan mo isudan, nihit ng sudan nga lamit pangitaon. Kinunong ko sa una, labi na Lios Pista, Atikira Pista, doon naman Oktubre, Nobyembre, Disyembre, ang kanunay ni Masuwa na katong mantika sa Pista. Isuod man itong mga lapad ug aniho sa una. Unsa ini kabuntag, magtagidyo og suwa, matog itong mantika. Murag floor wax na kurma. Unsa idangdang ni mo atong baga kay aron mo basa aron mura kita siya maliquify, maliquid. Nya daghamo po tag isubo po ni atong nanay makalimot ang tuwa dito mantika nga gidangdang na init pag ato himbot to ang butilya. Siya tabo ang mantika hingtapo sa abo. Kung na maitok mo po na nanay o dihipo siya kay mabisa so sinig pamahaw mura kaapil tagsud ang abo agot kaso kabot mo ana kabot mo ana undo tay karunay mo sudan hangtod nga mahurot to mantika mo kung magunaw na bitaw laro na ino sa doktor high cholesterol kapalit so sa una pinaka cholesterol nanood ato sa tong lawas kada daw mantika kada hangtod mahurot lami man pod labi na sa tuyo bitaw isagol lami. Tungkol sa kanihit sa suwang sa may buhaton, mo lagi na mangita. Ujuhot may kalibunan, aron may makakitag sukaan. Daghan di ka makitaan basta mangita suka. Kakita ka uhog, labi na Agosto, Septembre. Labi na ang uhog nga lukdog ilo, sus kinalamian, isugba. Piti-piti ka ng bunot, nga himpatong ng uhog nga na ay padung na malata o sunod. Ay ligos.
naay uwapi, naay kudyaji, naay tubo. Di ba? Naman pinatsagang hababaon, dyan ng baon, na mura ko basa-basa na ng uwa, sus naay tubo. Plus mga dahon-dahon. Kanang ubod o butong, ubod o kawasan, ubod o sagisi, ubod o lobe, katilaw, ubod o sagisi, katilaw ka na kanunay. Udlot o bahaw, mautan man na. Udlot o tugas, mautan. Udlot o kabasa. Pao nang lagnog o mautan, baga nabasa kay kapit sa urang tanan, utanong tungkol sa kapubure. Tungkol sa kapubure. Pero umujuhot ka sa kalibunan na adyo kay mada sudan. Kay di ka maniya kay pila ray sudan sa amo. Domingo ra gud migudto hapon makakaon og isda. Mo may tabo sa tikira. Pila ra boy kuhaon 1/4 nga midya sa kay igoon siguro magbuga sa dinamos. Muna mutuod sa kuning sa ebanghelyo basta mangita ka makakita jud ka. Muna ipares undag sus kinalamian ng umay karon. Sabi na humay diha nga kanang kuha, labian na. Sa una kami, jamo-jamo sa binlod o tik-tik. Kaya mo tik-tik, no? Mga bata kayo mo tik-tik. Dili na ko na pisot. Tik-tik ba o magligis? Lahi mo ko lang sa pisot. May buong tik-tik. Lahi mo to tik-tik ka. Tik-tik, kung bilog yung pino ng tik-tik, murag harina. Kung magligis ka o magpagaling ka, katong binlod, murag dako-dako gamay. O di na islagan. Mauro na yung kanunay na mga daw-daw. Kinapaitan dyan. Mauro ka na mangita ta. Hinumdugo na manghod. Isuot ang baji sa unang tayo. Manghilang ng mga autik-tik, binlod. Tapang pa sa kaadog ito na makapagagiki. Dahil mga iskwila, suta dahil. So sila mahimog tibok kinabuhin, tik-tik, itong kanon. So, kagwanta sa mong eskwela po, ito yung seminaryo o siyang manghod kay kana laging manghita dyan ta o mga butang nga diin, makaginawa ta sa kinabuhi. Muna sa Ebanghelyo karon, itagaan kitag hulagway, ni ay tao nga namaylo pa, no? Tinga ka, bayloon ay pan sa una pa rin. Tinoon, bayloon nila o kung maapiki sila kay, kung mo masalay kanon nga, parang luto, pan mailahang murag, kaya equivalent na to kanon, rice, staple food na to. Kung matinga ka kay, galalis pa sila, atong hingubay, pabaylo kong pan, ganayalog pa sila. Nga naman ito, kapila mo po'y pag-abri kamay, mutuno ka pan. Ang bahay sa mga Hudiyo kanya ito, murag ngani, mura o kahon nga gikob. Unja, murag kahon nga gikob na ay portahan, na ay porta mayor, para nga na. Nga na, dyan na ay sira nga kahoy. Diyan mo man to'y division, ilang mga bahay, way kwarto. Inighigda nila, linya, pasad sila diha. Pero kung na ito sa unang kita, bahay ng mga lula, kaya mga apo, maglinya ta, maglinya na ta, may kwartohay, linya tanan, nausahay, trisi, kabuk, punag auho, no? Tingnan ko sa unang manukoy, mag-iso na na'y auho. Maot ko ng trisi, punag ko sa auho, auho mo po ipuno, sa gikan na ba ito gilubok, o bani, kato, ito kalimutan, kaya na pa'y bani, o hagmasing, tapos atong tumoy, atong auho. Maot lagi kay trisi. Tingnan ko sa mga Hudiyo, mabutang reklamo siya, ang isang silingan niya, bay, kapilin, bay, natug, nako, natug na mga bata. Nga naman, o mga ka sa imong silingan, o kinsa manuktok ni mo ini kagabi sa una, sa bahay sa mga Hudiyo, mukaraw man tong sira. Kaya sira nila kakara mamura, o dos por dos, na ipra ko na simbahan na to. Inigsira na na'y, ipara na akong kahoy. So, inikuha ni mo ito, gabiing dako, mingaw na kalibutan, mo hugan-ob, mukaraw, di mapugwa itong namudyo. O man na sa Ebanghelyo ron. Natuog na ni. Pero giingon ang giyan sa Ebanghelyo, tugay ka sige o panganso o pan, sige hanjo, isang silingan na pugos siya o hatag. Kung ano nga naginugtugay, nagsige mo siya pangayo, gihatagan siya. Di na to sabto ng Ebanghelyo karon nga mauni kinaya Ginoo nga gahian mo hatag. But sa Ebanghelyo karon gitandi sa tong Ginoong Hesukristo ang kinaiya nato nga usahay gani di ta mo hatag pero ang Dios lahi kay sa atong kinaiya. Mao itong sa putang katapusang bayan sa Ebanghelyo iyon na Ginoong Hesus nga
Bisan pag-unsa mo kadautan mga amahana mo o mga jo inyong anak o itlog tagaan ba rin yung has o mga jo tanga o mga jo o kanang sa tugi mga jo tong usa itlog rin mo tagaan mo tanga mga jo isda tagaan ba ni mo bitin something ara. Kundi pasabot nga bisag mauton kag batasan sa imong kaugalingon muhatag gyud kag maayo sa imong mga anak. How much more ang Dios? How much more ang Dios? Mo kita sa tong kinabuhi panahon jog pangadyo as Ginoo say atong gikinahanglan kay hatag lagi na sa Ginoo. Ang problema lang usahay kay atong mga pangadyoon sa Ginoo di man pud sibo sa isang kabubuton. Nangandoy kita ka mga ato kasi Ginoo himo akong Miss Universe. Kinamotahan kag naong sa akong pag Miss Universe ni mo di kini pwede Miss Poro, Miss Universe na Poro. Kana po mga ato tas Ginoo sibo sa ato ang kabubuton. Sibo. Naso kita ka Ginoo himo akong general nang hadlok ka magkato kubot og pistola kung saon mo na nimo. Ginoo himo akong dato natapuan ka kaadyo. Di ka magtanong mo saging. Mali ka magtanong mo saging. Kawaton, Father. Wapa gani ka tanong. Gahisto na kawa. So, wapa gani mo tanong yung kawa. Kini nga itong mga pangadyoon sa Ginoo, ipasibo mo na sa iyang kabubuton o sa atong tawhanon nga kahimtang. So, ang Ebanghelyo karon nagpahinumdom nato nga ang atong mga pag-ampo sa Ginoo di na mabidya. Di na mausig. Di na masayang. Ginoo na gud ingon nga buluktok mo aron nablihan. Pangita aron mo makakita. O pangadyo aron tagaan. O diyan dapita makabati kita sa kamaayo, kamaluluyon, kamangihatagon sa Dios sa atong kinabuhi. Amen. Amen. Awiton ang sa pagha.